Sa laing balita, disgrasya dito stoya naga miangol kinig na pugpito ka mga tao. The reports John Cator. XFM Police Report. Police Report. Kani, mungkin Yes, miangol og 16 ka mga tao sa nitabong panagbangga at ali ining usa ka multikab ug usa ka auto alas 9 sa buntag dito ni sa barangay Tuyan, syudad sa Naga sa National Highway. Sa investigasyon sa kapulisan nga nalambigi sa insidente kining usa ka Suzuki nga jeepney nga multikab pampaseroan nga dunay ruta nga nagabasa ka dunay plate number GWW147 nga gimaneho nining Rogelio Jr. Umambak, 49 anyos, residente ni sa barangay na Alad, Dakbayan sa Naga. Ang mga pasahero usab sa kining multikab nga nagaangol mao silang Jomar Cabalquinto, 48 anyos, nga taga barangay Inuburan, Naga; Danilo Baco, 61 anyos; Rinaldo Abakita, 36 anyos, nga taga Inuburan; Mary Lariosa Antonio, residente sa barangay Tuyan; Sekretarya Saldi, 67 anyos, o kining usa ka 16 anyos nga minor de edad. Nalambigit usab kining usa ka MJ nga sedan nga dunay plate number NIH 7173 nga gimaneho sab ni Wiljon Dirisas Calago, 42 anyos, residente ni sa Mahayahay, Apas, Dakbayan sa Sugbo. Kauban niya sa sakay nining auto kining sila si Josephine Calago, iyahaning inahan, 65 anyos, ug kini si kining usa ka bata minor de edad nga lalaki, 5 anyos, ug si William Calago, 66 anyos nga iyang amahan. Samtang aduna usab mga nagaangol nga nagaigo human pagkatumba ni ini nga maog jeepney nga multikab nga silang Fabi Manligues, 30 anyos, residente sa Purok Talong, Barangay Tuyan, ug iyang anak nga silang alias Junjun, 2 anyos, Kryle nga 6 anyos, ug kini si kaning 11 anyos usab nga bata naangol usab si Eddie Ninyo Alabi, 23 anyos, residente hapon sa maong nga barangay. Sa investigasyon sa kapulisan nga samtang kini nga multikab mihunong gini arod na make up ni ka pasahero padung to sa Basak, Dakbayan sa Sugbo, apan kalit lang kini nga auto nga gikan sa Dakbayan sa Sugbo ni tabok ni sa pikas sa linya nga posible nga nakatagpilaw ni inungdan gawa na niya makontrol ang imodobila ug didto na mitabok sa pikas ug midasmag ngadto sa multikab. Ang tanang mga biktima dali inood nga gi-rescue sa mga sakop sa rescue team sa Dakbayan sa Naga ug gihatod ngadto sa duol nga tambalanan samtang nagpadayon pa karon ang investigasyon. Mga katropa, ayo kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkalain nga vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM News. XFM Report.